Langyaw nga pastor sa Cagayan de Oro City ang gidakop sa otoridad. Human nga nagpahigayon gyapon og mga pagsimba taliwala sa ECQ nga gipatuman karon sa syudad. Ani ang report. Oh, naghinay-hinay ko! Naghangyo ko! Nganong di mo mubato? Dagko! Relax lang. Kini ang aktual nga panghitabo atol sa operasyon nga gihimo sa kapulisan uban ang Barangay Council sa Bugo. Diyang ilang gidakop ang Nigerian national nga si David Babatunde Hassan, usa ka pastor nga kapahigayon gyapon og pagsimba bisan bawal sa guidelines ubos sa ECQ. Naglisod ang kapulisan pagdakop sanglit giprotektahan usab kini sa iyang mga miyembro nga anaa sa sulod sa simbahan. Sa mong operasyon, madungog gawa sa simbahan ang pagkanta sa mga miyembro samtang nagsimba. Sigon sa Puerto Police Station, nga duha ka semana na nilang giabisuhan ang pastor nga undangon ang mass gathering apan nagmagahi kuno kini. Dinato ko ni siyang kita-kita, sir. Pero iyang yapong giusap ang iyang gihimo, sir. Hugot nga gibawal sa ECQ ang mass gathering, ilabi pa nga dunay dakong hulga sa COVID-19 Delta variant ang syudad. Karon, ana na sa sulod sa prisuhan sa Puerto Police Station ang mong pastor nga pasakaan og tumang kaso. Kaya naman tayo existing nga problem karon. So dapat mag-cooperate na unta, no? Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.